napagtuktukar ako, no? Talang ka lang dati. Salpon mo, wala. Tandang sa ayaban ta at nakadwata nga mukha mapamang ko ureta asud amuna gi balayda. Antang. Angkol. Abay babarok ko. Intay man lang kon. Intay man lang sarakan ni tatakwarog. Dagi kasta. Dagi cellphone ng tulog. Inana na magaya mapikas jay. Ay, apo barok, intay ano, nati pa. Apay at dalok-luko na tayo yung lakay. Atay sa barok, di, kastag dem amok lakit di baka ano, kasta. Noon na pa na kayo niluko, awjak amo dyan, yung tila kita hindi balay. Hintay mo naman ang ganda naman. Ay ko. Apay det. Anak ka det, angkol. It barok, kaya siya kapag sinagad ko. Ay, what kaya? Nagmut talang kami nga talaga. Kikiram na rin niya sa agad ay. Gaya na Ito, iti, kasta tayo, kat amin tayo pa kasi tayo tumagbag na. Alawad mo. Ito yun ni barok ti abong na. Dito, ati talaga ti abong na barok. Ay, di siya eh. Barok, iti totoo nga abong na, itatakwarog. Ay, hindi ko masad timan. Hindi mo kitaan. Hindi. Tadang pe. Ape. Isok. Ada TV na pa isi ka. Oh. Sabi pagtukuran Ay, na pagtukaran na. Nag-social mga lakay na dyan. Apay. Oh, Oo, anggal. di salbang ko dahil na. Iso dahil kaya cellphone maun. Oo, kunak to, bay. Wala nga, ina siguro kaya tal-talad doon na dito yung lakay. Pasible, mangulok ko nga lakay ita. Naguray ka nga mo pa. Awan samot. Awan sa, gilakaw. Nga, pagdara-garo tayo, diyan sa dalag na. Ako naman ang dahil. Adanta ka kaya mga lakay ah. Wala na. Alam ubram dita. Maturo. Ay, may alain ta cellphone may. Detoy, uncle eh, tatakwaro. Detoy, ay sapsapulin mo nga ako ah. Sikat na nga lang. Iso Oo, detoy. naragragyo baro. Siya tanggal niya. Oo, naragragyo de. Pukpukaw ko ang diyo mo mangal. Ay, iso nila nga natartaray tanto mo kami nga tinmalaway ka. Paspas kaya nga paspas. Ay, kasyan ako tata. Wow. Ah. Kung may ka sinarak tatatakwa. May talaga ko mga salangadong dagan. Kaya ako mabaling ko, barok ta naragragyo. Ala ke tapno kwa. Makabawi ka tata. Adati bilin mi nga rod. Adaya barok. Nagkatulad na kaya ko. Bilin. Ano nga bilin? Kaya mi nga rod ti kwa. Adati we wish mi kumamot. We wish. Wow, we wish you a Merry Christmas. Ay, Merry Christmas. Paskwa. Why. Ikanda magpaskwa ka. Nay, awan sa mo tugo me. Atay mo la pagmamaan me. Oh, madakat na pagmamano. Hindi makangalang barok. Sige nga barok. Anati kayat mo nga wish nga pagbalinan. Dahil ko tigwali nga nagawa po. Ang barok. Wapo. Sige, uyure mo. Tsak tata. Sige nga rod mo barok. Ano kaya mo? Kayat ko ti ate nataray. Dalawang barok. Dati Aramidag. Kasla maangot ko di kajay ko mga lamos kada kwang. Maala di bantay. Tay maangot ko day kataray na kasla aso. Wow, barok. Na? Kaya mo baling aso. Haan tata basta nataray. Dalawang. Hindi kita barok. Ano natin kaya mo pagbalinan? Kahit ko ti karisma, kingkang kumati ti mabalasan. Alawang barok. Iya, orayo mo di kita. Mga kwayo, ta aramidag kamin di kita. Tapno makabawi kayo. Una, tatakwarog. Alawang. Yes! Kumay ko ito, jay turod. Nay, tata. Kita mo anak mo kuwan na ni tata kwarog na eh. Nagsalsala. Kita mo nang galasagdan. Galasagdan. Say ron tila bao tarong awan kang pikro pat harap nong sa amaroy kapong ang digdar ang digmong bol mong
Kaya nagkukunyaw. Makapasuro ka yung sana na tangtang. Diyan ang ka. Starting kayo ma. Ay, nagsusurot tangtang. Matupad, di ka tayo hilingin. May ka dito, pagtutugaw tayo, ramidin tayo. Hindi tayo hilhiling nyo. Tamang talin dulu ko ti iko pa na dyan ang lakayang. Padasan tayo man na. Tayo. Dalayan na talaga kayo. Ginayang kalkalayat ko. Ramidin tayo, di kita kwayon. Kaya yung awis nga pagbalinanan. Siga barok, ipukaw mo, di kaya mo nga ipukawan. Buwan tata. Lawang road, la. Ipukawan. Nih, sige. Mamut, mamut. Mamut tata. Siga, kaya mo mo, ana dyan kaya mo pagbalinan. Mataray. Nya napigsa angot na. Ay, kakas lang arod aso ah. Ang aso ah. Ay, lawang. Basta ako ah. Nataray ka napigsa pa angot na. Lawang barok, lawang lang. Ingay pukaw, di ta kaya mo nga pagbalinan. Ah, sige. Siga mo tita, anak kaya mo nga pagbalinan. Nagtatakait ko ti... Babayero tata! Ayun, nalagoray ka. Mokun pa amin ka babahay tabay mo. Sige tata. Alawan, laing ka dyan baro. Kaya pukaw mo. Maluk-lukok man di ko yun.